Pa. Charay! Pa, may adlaw di ay. Bless ko pa be. Pa, mao rin ning apo nimo. Yes pa. Imo nang apo. Mukugos ka? Sa man hindi naman tingo. Paano sa ka? Ayo na ko ning cassette na to ayon sa ning speaker kay di na ko kapaminog drama oy hingaw kay diri sa balay. Ako eh. Murag gikit-kit ni gilaga ang mga wire ani. Amiyon sa skuwa ba? Nako ingon nimo ba? Unsa naman po? Gibulagan akong uyab nga dalaga. Ha? Ano man? Lahi gyud pa. Single mom na akong gusto ron. Unsa? Single mom. Naunsa naman ang utok nimo na oy. Kagwapa ato imong uyab nga dalaga imong gibulagan? Gwapa gani niya akong gusto, single mom man. Unsa di ka kabalo mo himog bata kay single mom imong gusto kanang nanay anak daan? Unsa pagtarong oy? Mas gwapo man ang single mom kay daghang experience ba ang dalaga wa pa yung taon. Kanang utok nimo ba? Hinuon kanang single mom may na kay na mo kuan. Gani no. Trabaho mga balay daghan nagkatunan. Ana sila daghan daw experience ang single mom. Pa, dili mga kamalain nga single mom akong gusto. Ah, hala, imuha man ang pagbati, ikaw bahala. Kung kapugong ninyo sa inyong gusto, basta ay abot sa panahon ha, ay kung mahimahay ninyo, ayaw ko ninyo basula pa, nga ano man ni, sakit kaayo, ay kung inganaan yun kay ako, wala ko'y laing ipang tudlo sa inyo ha, paeskwilahon pa unta ka, di ka kay mag minyo-minyo na ka. Nahala, sige, musuportar ako. Sige, kamaayo ninyo, basta kay, ay kung damay-damayan, kung sa'yo, may problema ninyo. Ay, salamat. Pa, pili na ko pailaila akong uyab karon. Unsa? Nana kay uyab? Naa na gani pa no. Ug musugot ka, ipailaila gyud nako diri no akong dalon. Na. Nanay, ana. Naa na isa ka buok. Agay! Unsa man pa? Gusto na ka makakita sa imong apo kay patuon na ko karon diri. Ay nagpalululuha sa kuha kay bata pa ko, bantay lang kag maglulo na sa kuha. Sige. Tanang uyab ninyo, welcome sa kuha basta kay di lang ng mga hugawan ha. Number 1, dama. Ang nagot ka ng mga dama. Number 2, kanang pasagad rag pangihi bisag 9 CR mangihi gud sa kilid sa balay. Number 3, pasagad rag labay og pampers sa bata. Kana. Once nga kwan palayason gid ta mo diri sa balay. Ato diri. Sige pa, adtuon sa nako. Hulat lang diri ha, ay lakaw. Agay! Pa. Charay! Pa, may adlaw di ay. Bless ko pa be. Pa, mao rin ning apo nimo. Yes pa. Imo nang apo. Mukugos ka? Agay! Ka-automatic ba ni mo ron-ron? Abtik pa man kas manatad. Di pa ka na pa, nadugangan pa imong anak. Napakay apo, mura ka na kadaog luto.